Okay, mahigala na rin sa kita na rin atong tulumanon sa kahanginan si On-A Catechesis on Air o ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad Reverend Padre Edwin Academia Acab. Bino adlaw karon nga Sabado, pizza 31 na kini sa bulan sa Mayo. To 2025 mahigala, no? Kumusta na? Nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon. Abino ato karon dai nga gipasidunggan ng ato ang saint of the day mao si Santa Matilde. Abino kini si Santa Matilde mahigala usa kini siya ka Benedictine nga madre, anak sa usa ka matud pa kundis, no? O prioris kini siya sa usa ka monasteryo og naila kini siya mga higala sa iyahang pagka miracle worker. Buti pasabot nga daghan kay mga milagro nga nahitabo tungod usab sa iyang mga pagampo. Unya tungod lagi sa iyahang kabuutan matud pa, no, nakahimo kini siya og daghan kayong mga monasteryo. O gani naila kini siya nga usa ka very charitable person. Binong mahigala, mao kadto ang atong saint of the day, mao si Saint Matilde. Binong arita mahigala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Binong mahigala, no, si Archbishop Rex Andrew Alarcon, ang head sa Commission on Youth, nag-auhag sa kabatanunan nga dili igyud kalimtan nga ang simbahan mao ang atong Pinoy-anan, no? Dili kita magpanuko sa pagsulod og simbahan sanglit ato man kining Pinoy-anan, no? Balita ang higala gikan sa Vatican, tawhanon di ang pagkamaluluyon dili lamang usa ka relihiyosong gibuhaton kung dili buhatonon gyud kini isip miyembro sa usa ka katawhan, no? Mao kana ang gitudlo ni Pope Leo XIV atol sa iyang paghinabi sa katawhan atol sa iyahang matud pa iyahang audience sa mga tao didto. Mao kadto mga higala mga balitang simbahanon ni ining kamudtuhon ug ari na ta mga higala sa atuang mga katekises. Sabi, no, ari kita sa unang pangutana. Padre, kana bang magrosaryo tao niya makatulog? Tao ato makasalaan. Pastila, no? Dili raman ta makasalaan, pero mas maayong produg ang dili ta matulog, no? Kinigong pagrosaryo mahigala, usa kini ka paagi sa pag-meditate, no? Sa ato ang debosyon sa atong mahal nga Birhen, ug matud pa debosyon usab nato sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo, no, ingon niya na, no? So apil na siya sa atong gitawag og paranormal issue sa atong kinabuhi, no? Psychologically kung magampo kita makatulog yun kita sa ato pa usa siguro na sa mga atuang aksyonan sa atong kinabuhi nga himuon ginato nga matud pa seryoso ang atong mga pagampo, no? Seryoso ba? Gani nga atong mahal nga Birhen, no, sa kadagang higayon nangawhagan gyud nga kita magrosaryo, no? Mogahin gyud kitag panahon sa pagsangpit sa ngalan sa Dios ug malandong sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo, sa iyang pagkatao, sa iyang pagkabanhaw ug sa iyang kamatayon. Dumana, no? Sa mana nga ato gyud nga pamalandungan pag-ayo ug likayan nato nga musangpot kita sa katulugon ningon niya, no? Bino lain nga isyo mahigala kining kabahin sa multo, no? Pwede tinuod bago ning multo. Actually, I have experienced that. Nga kining multo na nadili gid pagun sa mahigala. There was one time na naghimo ko ini akong programa ba, nag-record ko sa karaan akong kwarto, sa karaan pong kumbinto. No, nya focus kayo ko sa akong trabaho. Sa diha nga wala rin ako damha, wala po na ako huna-huna, wala po na ako kabutangi og bisan unsang mga malisya. Bisag ako rang usa, dunay kalit nga nangayog pangatahuran, no? Niingon nga maayong gabi Padre. Tungod kay ang akong huna-huna na focus sa mga higala sa ako ang trabaho,
wala ko kabantay nga ana di ay ni na nangayo pagatahuran ka nako bisag akurang usa sa kwarto. No, pero pag human diha na nako nga nakuan naamguhan nga duna di ay ingon gyud ni ana. No, dili gituhon ang huna nako nakadungog jud ko. Niingon ba nga, "Maayong gabi, padre." Ni ana ba? Hinuon may good siguro po to siya nga pagkakalaga kay nangayo magpangatahuran, no? Again, appeal ka na sa mga gitawag nato sa in English o paranormal issues atong kinabuhi. Pero again, dili angay nato nga tagaan og dautan bang biliba kay duna ko'y kaila nga murag anad pod sa mga iyon na nga butang. Matud pa niya, nagpaampo ra gito padre. No, nagpaampo ra gito. Kay siguro nahimong walay nagampo kaniya sa iyahang mga kaila o baka siguro napilian yun po ko niya siguro nga ikaw mo ay magampo, no? Kay kining gitawag na to nang kuan man nagpahiwatig man siya ngon no. So muna nga kana musumpay po na manghigala sa atong pagtulunan sa kining pagampo alang sa mga nangamatay, no? Kanang ingon ni ana ba dili nato na siya tagaan og dautan lang yung kahulugan kung dili siguro himuon natong positive sa atong kinabuhi nga magampo gyud kita kanunay alang sa mga nangamatay ingon ni ana, no? Praying for the dead importante gid na kayo kay dunay mga kalag nga medyo ba wala bitaw kayo ba mahimutang didto sa ilahang nahimutangan sa langit muna nga usahay mahimo na lang sila kaugalingon nga initiative nga sila na lang mo pahiwatig nato nga nagkinahanglan siya sa mga pagampo. So, para nako dunay nangutana tinuod ba guning multo pada ako maingon jud kung tinuod na ka ako mismo naka experience gud ana. Pero again dili lang nato tagaan og gibugaton nga murag mahadlok nga gid hinuon punta. Himuon nato kana nga matud pa kada kahigayunan nga mas ato pag yung ihugot ang atong mga pagampo alang sa mga nangamatay. Yun yan. Hala, no? Ara nakita po sa lain pag yun nga mga hilisgutan, no? Pangutana. Kana bang nakakuan-kuan, no? Na ato na ni nga nakisgutan. Abi na mangita tag lain, mga higala nga lain nga isyo, no, nga ato ang tagaan o pagtuon, no, sa Father to diri mahigala ito ang mga notes nato. Padre pag-abot sa kana bang no ari ka akini kanindot ni siya, no, ngano man padre nga kamong mga Katoliko kitang mga Katoliko mutawag man kita sa atong mahal nga birhen nga atong inahan, no, ako mismo maingon jud ko nga dili ko kay kasulti og Santa Maria, Mama Mary ginang ako, because I really considered Mama Mary as my mother, no, ingon niya ano. Kaya kung atong basahon sa scriptures sa John 19, Juan kapitulo 19 versikulo 26 hangtod sa 27 nagkanayon gud ang atong Ginoo nga anak ania ang imong inahan, babae ang niya ang imong anak. Sa ato pa sa atong kinabuhi dunag kita gipaambit gyud kita ni Kristo sa iyahang pagkaanak sa atong Mama Mary ug sa pag-ila sa iyang inahan nga ato usab nga inahan. Ingon ni ana, no. Bino kini sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 18 nagkanayon man lagi do siya ang atong Ginoo nga siya ang ulo sa iyang lawas nga mao ang simbahan, no. Sa ato pa kay kita simbahan man kita sa ato pa apil kita sa lawas ni Kristo nga sa ato pa kay ang si Kristo ang yang inahan si Mama Mary man to kita isip lawas ni Kristo isip simbahan nahimo pud nato si Mama Mary nga atong inahan, no? Atong pamalandungan na Colosas kapitulo 1 bersikulo 18 siya ang ulo sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Kinsa man ang simbahan? Kita. Kinsa man sa ato pa ang simbahan dahil mo ang lawas ni Kristo ug kay si Kristo, no, nag-ilaman kang Mama Mary dili na tungod kay si Kristo anak man ni Mama Mary, so kita usab anak sa atong anak ni Mama Mary. Makanalibog ba, no? Tungod kay si Kristo anak man ni Mama Mary unya kita lawas mistiko ni Kristo man lagi din ang kalibutan na. So dayag lang nga may katungod usab kitang mutawag kang Mama Mary nga ato ang
inahan. Munang ako, almost than ever, moingong gyud ta nga ako moingong gyud ko way makapugong nako ana no, moingon kong Mama Mary ngano man tungod kay giila gid nako ang mahal nga birhen nga ako yung inahan. Okay, klaro? So Mama Mary gyud ko. Dili na gyud ko madali, di na gyud ko maunsa pa ana, no? Nasama na po na sa pag-ampo nato alang sa mga nangamatay may higala, no? Katubitang multo, balik-balikan na itong multo. Tinuod bago doon ay multo, padre ko una kaya ako mismo nakasulay gyud ko wala nung ko kita, pero nakadungog gyud ko, no? Sa 2 Maccabees chapter 12 verse 44, kung wala kita maglaom nga mga patay mabanhaw, usa unta kabutang nga binuang ug walay kapuslanan ang pag-ampo alang kanila. Ampo kita, no? Sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas kapitulo 15 bersikulo 29, karon unsa may dangatan ni adtong mga tawo nga gibunyagan alang sa mga patay, unsa may ilang mahimo kung tinuod ang giingong nila banhawon ang mga patay nganumang gibunyagan sila alang sa mga patay. Ayan, no? Bino din nilang unta kita ko pangigala kay medyo busy-busy gyud tagamay, no? Nangita ra jud kog oras mahigala nga makasulod tayo na atong programa. Pero pasalamat dagdako mahigala nga nahuman na gyud ang bulan sa Enero. Nya usa sa mga atalaw ba ala tubangon nato mao na pod ang bulan sa unsa man Hunyo, no? Hunyo nga ting ulan and at the same time kuan pod kanang gitawag nga ting average klase. Kana hinoon sa diri sa ayungon, mingaw kay na wala kitay kalihukan na. Okay? Dili lang ko nakita kutob, ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios ug kagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo, Gunung Pilipinas.